Nangapadayon hasta karon sa ilang pagpanginabuhi ang mga mangingisda sa Nagbayan sa Ormoc ug sa iba pang lungsod sakop sa 4th District of Leyte. Sila kadtong mga mangingisda nga nahatagan ni Congresswoman Lucy Torres Gomez ug mga bangka. November 8, 2013, nang sirain ang kanilang pangkabuhayan ni Super Typhoon Yolanda. Apan abtik nga nangita o pamaagi si Congresswoman Lucy Torres Gomez nga matagan sila og dagmit nga tabang sa iyang paningkamot. Kapin 6,000 nga mga bangka ang nadistribuer sa tibok 4th District. Kini nagresulta sa dagmit kapakabalik sa mga mangingisda sa ilang pagpakabuhi sama sa kaning mga mangingisda sa usa ka coastal barangay sa Nagbayan sa Ormoc. Dako kay natabang siya namo nga mga mananagat kay gawas pa nga og regular lang nga kuan kanang baud-baud kaya naman siya makawami sa laod. Kay dako mga pambot ang gihatag namo. Tungod niini, kanunay jud ang ilahang pagpasalamat sa ilang pinalanggang nga kongresista Lucy Torres Gomez kay ingon nila kung dili pa pinagi sa iyaha, basing hangtod karon wala pa sila makabalik sa ilang pagpakabuhi sa pangisda. Ako dako kog pasalamat ni Congresswoman Lucy Torres Gomez kay naningkamot gid siya sa namo nga mga pobreng mangisda nga iya gid mi gitagaan og pambot. Way gipili. Basta nakalay papili ka pakita nga mananagat ka og nadaot sa dangimo sakayan. Ngay mo gamit sa pagpanagat.